Unsa naman pud nang sud-ana oy? Simple ra nga sud-an gud. Simple ba? Akong paborito nga sudan, wala gyud. May pag ako'y nang ngumpra gay na malingki. Adobo man na. Adobo? Hmm. Dabi? Wow! Mao ray paborito na akong sudan. Astang lamia. Kini. Mo ni paborito nako. Ayaw ng mga mahalon nga sudan. Kining talong ako panipanitan kay lisod magkaunon ako ditso, no. Kay panit, ikaw, ako. Ah, tabangan na tong duhag panit. Tabangan na to nig panit, di pabugnaw pa ni kay lisod man nig panitan nimo, init kayo, di mag kuan nimo kamot, di kado mapasok ka. Kining bulad gitawag ni siya og, kalimot ko. Hawol-hawol. Ah, hawl-hawl di ay. Lami kini siya pares sa nilungag nga saging. Unsa pa diya? Kanang mga lagutmon. Balanghoy. Uy, balanghoy di ay, mamalit tag balanghoy. Ugma, mukaon tag balanghoy. Kamuting kahoy na siya. So, oh, no more net daw. No more net. Okay, Papa will fix that later. Morning sudana mo ron, perting lamia. Og wala ning mga sudana, magmaoy jud ko. Kini. Daghang salamat, mga ka-idol. Thank you, God bless.